Tanawa o kanindot tanaw no. Ay dili. O kanindot tao. Kanindot ang nabuwak. Napay namato nga mga itik, kabaw. Oh, may kabaw, na itik, toy umboy babaw. Kanindot tanaw. Tanawa. Ikan sa ubos. O tanawa. Natot babaw. Siya ba ni natuan? Tanawa o. Masya sa gabi. Sa mga klase nga tanong mga ilang sundog. Hindi kayo. Kadang kayo nagpa-picture oh. Ay, sorry. Tanawa oh. Kanindo, tanawon. Hindi kayo tanawon siya. Palibot. Kung nga dihapon o, mormok. Napin siya ang dagat. Napin siya ang dagat. Kung nga tapan siya sa plaza. Sa ilang stage. Hindi siya tanawon. Tanawa. Hindi kayo siya tanawon. Hindi kayo siya tanawon. Hindi kayo siya tanawon. Hindi kayo babaw. At iso, tanawa. Iso na to. Pagka nindot yun, hala. Oh? Nakaduol na jugo ani gato pag-arin ako kay wako kaduol kay may evento sila dire dito ako layo. Nya na. Ormo. Pagka nindot sa ormo, limpyo kay sa tanan tanawa. Tanawa ninyo dili mo makakita og mga plastic, mga dahon-dahon, limpyo kaayo ang Ormoc City o bugnaw kaayo ini kahapon daghan kaayo manuroy dinhi dapita sa plaza sa Ormoc. Kay dapin man ni siya ug duol ni siya sa dagat. Mao nang daghan ini kahapon daghan kaayo manuroy dinhi dapita. Tanawan ninyong Ormoc sa plaza, pati limpyo ha. Di juga kita og mga bato-bato, mga baras-baras, nga gagmay, mga dahon-dahon o mga plastic. Di juga kakita, pero yung limpyo ha. Unya o tanawa o nindot po kayo ang mga decorate nila nga pinya. O tanawa ang kaning lugar, perting minduta, perting limpyo ha. O ang mga tao po dinhing manuroy ini kahapon, respetado po, dili po magpataka og labay. Kay kibaw man sila nga perting limpyo ha. Maiko po siguro maglabay-labay diha o pataka laglabay na ilang masagot nga perting limpyo ha na og tanawa na ilang munisipyo kaniadto. Mo na munisipyo kaniadto nga na mo na munisipyo kaniadto nga kaning gi ayad nila na murag palasyo murag ni palasyo na karon o tanawa o nindot na kay ng Ormoc. Ug nindot manuroy dinhi dapita kay bugnaw ug daplin sa dagat duol ra kay sa dagat unya ini kahapon daghan kay manuroy dinhi dapita kay bugnaw unya perti limpyo ha unya nindot kayo magpa selfie anang mga decorate diha sa plaza nindot kay tanawon dinhi sa Ormoc. I love Ormoc. Manakata ng babaw. Pwede rin sa taas sa ibabaw. Na. Manakata rin. Pwede rin mo saka. Saka. Ay, baby. Nindot. Nari. Hindi ako sa ibabaw. Pwede di mo kat-kat rin sa ibabaw, oh. Oh. Na siya. Ang ubos. So, kani stage, oh. Na. O ka na, oh. Dagan, manuroy din, hey. Na, daplin na siya dagat, oh. Oh, ang dagat. No? Hindi ka talaon. Bugnaw kayo din hidapita. Pwede bugnawa din hidal babaw. Oh, so, perdong. Unya, magnaog sa. Ay, kainit. Magnaog ta sa ganan. Magnaog na ta. Magnaog ta.